Kung gusto ninyo og unique nga adventure karong summer, dunay nindot nga river cave sa Tibuli, South Cotabato nga siguradong patok gayod nga summer destination. Surita, uban ni John Paul Siniel. Kung gusto ninyong mag-adventure via river cave, adto na sa Bakngeb River Cave nga makit-an sa Barangay Laconon sa Tibuli, South Cotabato. Ang Bakngeb River Cave dunay 4 kilometers nga kataas nga subterranean river. Dinhi, pwede nimong sulayan ang nagkalain-laing aktibidad sama sa diving, canyoneering o water rafting. Kay bago ka pa makaligo, agihan pa nimo ang kuweba pinaagi sa canyoneering. Apan ayaw ka balaka, tungod may mga tour guide nga moalalay sa inyo o kumpleto sa safety gear nga imong isuot. Pampawala gayud sa kulba ang malaparaisong kuweba nga imong makita. Ug pag-abot sa tumoy sa river cave, dinhi na ma-enjoy ang pagligo sa bugnaw nga tubig. Ang kanindot sab sa waterfalls mo'y mag-agni kanimo nga balik-balikan ang lugar. Take note lang, kapuso, nga bag-o ka moadto sa Bakngeb River Cave, kinahanglan nimong muagi sa Municipal Tourism Office aron magparehistro. Kini tungod ang maong River Cave usa ka community-based ecotourism project kung asa ang mga residente ang magsilbing tourist guide isip ilang panginabuhian. Busa, siguradong at home gayod ang imong adventure karong summer sa Bakngeb River Cave sa Tibuli, South Cotabato. Ako si John Paul Siniel para sa One Mindanao.